Airpods, sara mo na yan! Naalis ng aking luko. Ang ngiti mo ako parang hinihigo. Hindi ko na talaga kaya naman mo. With the D.R.E. Salar put! Ruk, sale, Just like the day that I met you, the day I thought forever. Said that you love me, but gotta Graham, we're gonna do a deep dive. Okay, kung ilaning makuha, pag isa na ko, mag-ihap ra kog tulo, ilahan na ni. Oh, sayang pud ni kung dili nila ni makuha. Sige. Ikaw una. Yan na daan ang kamot. Ana imong kamot daan na. Oh, muihap ra kog tulo ha. Basta muihap ra kog tulo pag sample sa 1 2 3. Pag ano og makuha ni mo imo na ni. Sige, sample. Di ni, o sige, sample to ha kani. Pili na jud ni. Kana 1 2 3. Oh, wala. Next. Mo na po ni mo ko ano 1
2, 3. Wala Japon. Next. Kani murag siya na dyan makakuha ni. Pag-ihap na ko og pila to. 3. Imuha na ni. 1, 2, 3. Kani og siya mo makakuha ni siya mo swerte ko no. Nang palang daan no. 1, 2. To pagani. Sige. Pila na to? Pila na to? 1, 2. To pagani. Uy, aray, dali. 3. Okay, nakuha niya. Lain na po. Nakuha niya ang 500. Next. Next. Kanina po siya. Basig siya may magkakuha og 500. 1. Ipunto rin. Magkawat ana yung sunod. 1, 2, 3. Sila naman. Usap na po. Last. Kung di niya po sila magkakuhaan eh. Last na ni nakuha. No? Di sila kakuhaan eh. Di na jud. Basig kaning bata. Magkakuha ni siya. 1, 2, 3. Dili man abtik og kamot. 1, 2. Pila na kayo to? 3. 1, 2, 3. Naong ray abtik. Ikaw usab. Ikaw may saulahin niya. O siya. No, 500 kayo ni oh. 1, 2. To pagani. No, abtik na kay siya to pagani 3. Oh, mao ni nagakuha ganina oh. Basig nagakuha na pud ron siya. Ba, abtik kay naong ono, siya may nagakuha ganina. 1, 2, 3. Di na siya kakuha. Okay, wala sila kakuha atong 500 kaniron. Sirteon sila kay duha. O, duha na ni kabuok. Mag-ihap na Japon ko og tolo. Ready? Ina, ready? Ready na ba? Naon, di lagi. 1, 2, 3. Kakuhaon na kayo. Wala pa gani. 1. Lantaw, daras kwarta. O, saan mo pagkakita ko pa na? 2. To pagani. 3. 1, 2, 3. 1. Pila na to? 2, 3. Alas di ba magkuha ani ron ba? Ha? Unsa ra ina to? Mao ni nagakuha ganina o kanina nga. Unsa man ni? Dili paspasan ha. 1, 2. To pagani. Ay, to pagani pila na to? 3. Sayang ko hapit. 1, 2, 3. Wajud.